everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Kananda ko ha. Anira ko maghuwat. Ikaw nilay kuha dito. Oh, nay. Saan ito napita ang mantika, ha? Nagyanam ito na mo ganina. Ay! Oh, sorry. Sorry, ma'am. Pasensya yun. Wa na ko tuyo nga. Oh, Oh. Ikaw? Lina, ikaw yun. Ikaw yun eh. Di ko mahimong masayop. Di ko mahimong masayop ko. Nagapatik pa sa kong panumduman o kasing-kasing ang imong panagway nga sud sa dagang katuigan. Akong gipangandoy nga makita pag-usap. O karon niya. Niya ka na yun sa kong atubangan. Salamat sa Diyos. Oops! Oh, Don't touch me. Lina, huwag ka ba na malipay nga nagkita ta pag-usap? Malipay? Angay ko bang ikalipay? Nga makita ang tao nga migaling sa akong kasing-kasing? Migaling? Oh! Migaling! Tungod kay kuwang pa ang pong nga pagduslak, paghiwa o pagtagod-tagod. Gigaling gyud. Ug wa na'y puruhan nga motibuok pa pag-usab. Excuse me. Nakaali ka sa kuagianan. Oh, sorry. Oh. Nawa, karaw ka na. Sakito mga kulini, kadagkar pang tao. Tay! Ay, sosumigan, ito nga ka. Kanugay pa nung gibali ko eh. Nakakita kong abat, tay. Ha? Si Abat ba? Abat ka o? Abat sa kagahapon, tay. Ha? Ato na ning bahiran, tay, aron makapauli na dayon ta. Murag kompleto naman eh. Ato na ning bayran. Wala ba'y kuwang ini? Ay, murag wa naman tingali, no? Sige. Ato na tas counter. Oh. Hoy! Nay! Anong naghinuktok mo man? Di man ikay akong pabayron ini, God? Pasensya na, Nay. May kasugat ako ganinang niutingkay sa uwat sa ko kasing-kasing. Oh, Nga nagkapahapdos ini pagbalik, Nay. unsa? Oh, humana na gyud. Init na kayo inyong sala, oh. Sala o kusina. Picture ta. Pwede? Sige. Ay, time pa, uy. Ay, mga bati ang tagnaong, uy. Singot ka ayo ta. Huwag ko'y batignaong natugod. Labi na ka, oh. Asa man taong batianaw, eh. Ikaw, gyud. Oh, sige. Picture na ta. Oh, ayaw pala yun ako. Tupad ta. Okay. Ay, ka-cute na mo tanawon, uy. Labi na diri sa kusina, oh. Nagbitbit na gid siya kaltiro. Ay, anong murag close naman kaayo, mi? Unta ka. Pag-ura man may nagkaila. Wa pagit kani ko masuhito sa iyang pagkatao. Pero, feeling na ko, close na gid kaayo, mi. Mura pa, og. He is mine and I am his. Pero kami na. Pagdali, Sandra! Tabang imi kay bugat nga mo mga da. Ay! Lola!
samba. Unya na na. Tabangi una mi ganing mga pinalit. Dalian nas papa nimo kay nagpasanas kalibutan. Ha? Uy, Paps, tabangan ti kabi. Tabangi ko, Sandra. Bugat kaya akong kasing-kasing. Ha? Wow, kasabot ninyo. Ang ano di ay, naunsa man di ka, Paps? Ay, nakita niya yung uyab ka ni Ato nga may kupa siyang dugan. Ha? Sure ma, oy! Nakaistorya na bitaw ko nimo ana sa una. Nga dili si anhing papa nimo ang una na kong boyfriend. Aw, oo. Pero, wa man ko mag-expect mga broken-hearted yun ka sa imong unang uyab. Jesus, tila ko magtila na. Magtila ang imong inahan. Hapit mga na magmadre kay di nagyo ko siya magminyo. Pero, pagkakita niyang papa, oy! Na, hello, oy, kay itong imong amahan, oy. Digid unta to sugtod ining imong inahan. Kung wa pa ko mo acting-acting nga, himatyo na ko. O gusto ko nga, sa di pa ko mamatay, kinahanglan nga mahiluna ula siya. Nakauyon man ko atong imong amahan kay pwede mang butana ato. Mo mga tingal itong sayo tong gikuwas Ginoo kay gihimo tong santo. Sa una pa yun kahilig mo acting, lo. Anong, wa man ka mag-artista? Ay na, imong gipangutanas tatay ana. Maglitaniya na sadna. Nasayon ka ba, Dukuke? Nga sikat na unta kong artista sa akong panahon. Kung dili palang tungod sa usa ka tampalasang babae nga maoy nakaingon nga wa ko mahinayon sa pag-artista. Dili ko guli kalimtan itong mamayhana nga mao'y nagkaingon sa pagkalukapa sa akong mga pangandoy. Dili ko guli siya mahimong hikalimtan sa timong dagong kinabuhi. Kuya, mo anak, lo. Kinsa diya siya, lo? Unsa diya ang pangalan? Kinsa ganito'y pangalan atong salbahes ni na? Usa ganito'y ngan atong kanahan? Ay na, ako man sa imong pangutan-on tay uy. Nagawa ni mo, lo. Ingon ka, dili yun ni mo mahimong kalimtan. Unya, mo naman gani ka kinumdum sa pangaan? Saong daghan manggugay kong uyab gudong. Mao nalimot ako sa pangalan itong kanahan. Ang daghan to sila, oy. Nay Annalyn, Rubilin, Aileen, basta lin, daghan kito. Pero, di yun ko malimot siyang dagway. Saan po ito'y pangalan itong karaho? Hey. Lo, istorya na itang kusablo kung makahinumdum na ka. Kadami may pamalikas, oy. Kadong nalimot mo siya pangalan. Basta kay Morena Gerto. Oh, May Morena. pagkaturka ang pamayhon. Unya, lo, kung magkita mo karon, makaila ba kaniya? Ang ano kong dili. Tigil ko malimot siyang dagway. Tungod kay siya'y nakapabungkag sa pinundo kong mga pangandoy. Sige tay, balak gyud tay. Ari na kuskusina. Lo, wa pa dito mausap yung dagway, lo? Nga, mga tiguang naman mo? Ha? Awar ko ning amahan ng anak. Ang amahan, murag gidakdakan sa kalibutan. Murag mo gitahasan pagsulbad sa gubat sa Europa. Ug ang anak sad, nagsigi og pahiyom. Murag gihagwa sa ang anghel. Attention! Dali ragod mong duha. Dire mo, kamong duha. Dool mo. May problema, Nay. Oy, dako kaayong problema. Nga na di ay la? Abi kay nausab naman ng inyong address. Nausab na sa inyong batasan. Bisita ko ninyo. Karon pa ko naabot din eh. Unya, isig hinuktok lang mo diha. Ang usa, murag gasulbad sa global warming ug world peace. Ang usa, murag nakadaog sa loto bisan wa pa mo pusta. Lola, yun, uy. Grabe kay ka, do. Wala ka na pasagdila, uy. Usay wa? Ha? Unsa day tawag nimo ini ha? Nga kung wa pa ta mo paduola, dili ta magkaistorya ron. Okay, Lola.
niara ko sa imong tupad. Di na ti kabiyaan. Pero ugma la, work naman kog balik. Mabiyaan na sad ti ka. Kami ni Papsi mo trabaho naman sad mi. Mao gani nga karon untang adlaw magtagbaw gid unta tag istorya. Okay, Ah, Nay. diba? Okay. Ha? Pero, unsa man siya itong istoryahan? Ang tinuod ko dong kuki, ang akong idol si Jose Rizal man. Kay bisag wa ko makaabot anto niya, pero naay mga libro bahin sa iyang kinabuhi o sa iyang mga sinuwat. Kuya, wag ko di mulo. Patriotic day ka, lo? Uy, ha, ako pa. Pero, ano mo ka musud sa politika? Nakasuway ba ka bisan barangay kapitanan, lo? Lo? Imo na sa kong gipahinumduman at tumabayan. Ha? Di ba? Niingon ko ni mo ganiya. Nga dili gyud ko mahimong malimot niya. Kay siya ang nakapabukang sa pinundok kong mga pangandoy. Kanang pagsuot sa politika, aron pagserbisyo sa katawhang Pilipinon o sa atong nasod nga Pilipinas, usa na. Usa na sa pinundok na kong pangandoy. Apil na sa iyang gibungkag. Ano, day? Anong giday, lo? Ano giday ni tabot yung love story? Ay, kung mauna, nahigugma ka na, apo? Ha? Naigugma gid lola? Ooy, kaya ka nang gugma. Basta tinuod nga gugma. Shoot dayon na. Diha gyud dayon. Igo ka. Dili na magdepende unsa ang gidugayon sa inyo pa nagkaila. Basta kay mukalit na nag-igo nimo. Oh, di ba, Jong? Jong! Nagway si mong amahan, no? Papagid uli eh. Hoy, Hilario Junior! Ha? Grabe sa ni mo lawi. Gibundak mo gani mo ang ngani Papsi. Toral, ang mura man og tuas laing kalibutan ang una-una. Nanay, naminaw sa gugunin nyo, Nay. Onya, nga nung wa man kay komentaryo diha. Nakadungog ka man, nga naghisgot mig laki. Kining imong anak, naghisgot og laki. Ay sad ni mo lawi. O di ba rin tinuod, nga laki may imong gisgutan? Babae ba din na? Oh, lucky. Ha? Onya, nga nung grabe man ko. Ha? Kalimti na to kog gisulti laoy. Erase na to. Oh, Jong. Psst. Okay lang isulti ng gisgutan sa imong anak. Nga murag biskwit. Ha? O unsa murag biskwit lang. Okay man ka ha. Murag biskwit. Lola cute oy. Oh, Ngano ka, Jong? Uy, psst. Uy, kaututon ka. Palayo! Palayo! dili, Nay, nahinumdum lang ko sa gisulti ni Cookie nga pangan siyang mama. Kayon sa may ngan sa iyang mama. Ha? Encuentro de Amor. Uy, kaututon ka. Palayo! Palayo! Dili, Nay, nahinumdum lang ko sa gisulti ni Cookie nga pangan siyang mama. Kayon sa may ngan sa iyang mama. Ha? Unsay ngan sa iyang inahanoy? Oh, Ginoo ko. Naabot ang gubat din eh. Oh, manghapa na manghapa ka. Manghapa ka. Hilario! Hapa, Hilario! Hapa! Dugay na day kuno tog surveillance mga tawhana. Karon gyud atlan nga nagtapos sila. Mga tigimog fake ka kwarta. Unya, ngano nagpinusilay man? Una mo kuno na mo sila mga suspects. Uya, patay yun tanan. Pilam na sila kabuok. Sa mga batanon pa. Tulos la ka buok lo, nya usa ko ni patay. Mga hamtong naman kuno lo. Taga din higid to sila sa atong barangay, nak? Mga dayo ma. Wa pa kuno sila usa ka buwan sa ilang yabangan. Ay, pastilan. Mao ginay dangatan basta musod og illegal. Magguba gid ang kinabuhi. Aw hinuon, bisan dili illegal. Magguba man gihapon ang kinabuhi tungod sa mga tawo nga dili makabaong muhatag og bili sa ilang isig ka tawo.
Mga tao nga ang ilalang kaugalingon ang gihuna-huna. Mga tao nga sayon ra mo baliwa sa pagbati sa uban. Mga tao nga Nagalitan niya ka naman guniha gina. Lahi na ba imong topic? Nahibaw naman ko sa padulngan, anak. mobalik na kuskusina, tay. Tiwason ko tog panghapnig ang atong mga pinalit. Kamo na tiwasog istorya diha. Tanaw, wala yun ng babayan, ha? Ay. In love yun day kayos mama siyang ex lo, no? Mafilo man ako nga, gisakitan pa siya. Ay, uoy. O nahibaw ni anak ng imong amahan. Ang nakalindot lang yun atong imong papa kay masinabuton yun kayo. O pwerte siya yun niyang gugmaha sa imong inahan. Luoy ang papa, no? Pero in fairness po anang imong mama, pinangga masabto niya imong papa. Wasab siya magkuwang sa iyang pagkasawa. Bitaw. Naka-witness mo ko na lo nga. Inatiman yung kayo niya sa papa. Love sa to niya sa papa, uy. Uoy. Pero naamogoy panultihon nga first love never die kuno. Mausad lo. Pero katong imo lo, dito naman first love, uy. Di tingali kay, nalimta man imong pangan. Uoy. Ang ako yung first love, mao tong imong lula. Unya kay nagkabuwag mo may kay daghan lagi ko uyab. Tinood na pag-igam-igam na. Tinood na, wala ato to. Daghan lagi ko uyab. Pero nagkabalik yun ni lula ni mo o siya go'y akong ipakaslan. Wow. Wow. Pinangga o kaayo tong imong lula eh. Wa naman gito ka, o mga kaabot ato. Pero pinangga ko kayo to. Og sakit kaya sa akong dughan ang iyang pagkawa. Pero katos kureng. Atlas! Atlas lo! Nagkahinumdum ka na yun! Oo, no? Nahinumdum na yun ko. Sigureng kurason. Mautoy na kagubagyo sa ako pagkatao itong kanahan to. Kipalaom lang ko. Uya, nagminyo sa lain. Oy, giliiban day ka lo? Mulang, ug insulto kayo sa pagkatao. Kadaghang naghilak tungod ako. Unya, may usa nga akong yung untang pakaslan. Akong gibihan akong mga pangandoy tungod niya. Pagkahuman, nagminyo sa lain. Pagkap! Stop! Ako na'y gitawag og karmatay. Sa Bisaya pa, gaba. Apil-apil, magkadali na. Ako magpagmadiritay. Kala ay baya inig mang inusara ta sa bahay, oy. Maayo man to dito sa probinsya. Kay malingaw raman ko sa ako mga tanom o mga hayupan. Unya, may ikasorte-sorte sad kong mga kaparyentihan. Ay, dinhe siyudad. Magsige lang kong atubang ining bongbong. Sakit naman sa mata sigig okay ining cellphone. Di nasad ko ganahan mo tanaw og TV. Magawas ko. Maglantaw-lantaw lang ko sa palibot. Di nila ko sa gawas mo istambay. Kinadaghang lingaw sa mata. Wapalibak. Nada yun. Oy, di man na tinuod nga babae. Diriyot ko mailada. Askan. Fake man di ay. Oo, nasilain. Di man kayo nindot. Pero madara. Dara. Ninaki. Kanindot og sampot. Linagtan biya pagkanindot. Silwagi, sunod. Lang ko, may daghang muaki, gwapa ron. Ang bisan kinsang mutanaw sa usa ka babae nga may lawas ng kalinap nakasa na sa pagpanapang. Nausap to siya, ay. Kalit pag-aki. Asa nun to akong itanaw? Tuan na rin sa layo. Sige lang. Napay daghang muagi. Napay daghang mga mamords.
Taod-taod naman kung naghuwat. Wa maginoy ni agi nga nindot. Ni nagpaingon din Tiguang man. Na, kipagkot mas iro. Makauntihalin ng iro ang tiguang kay gibaghot man. Bayon tamurog ba to? Hatlok sa mairo na. Mahawa sa nanagan. Hadlok man lagi mong mga iro, amo. Uy, tagak iyong labakara. Nang! Nang imong labakara, natagak! Oy! Wa ko makabantay da! Ako nalay pulit nang. Ay, galisod yung kada. Ako'y pulit. Diara nang. Salamat, Noy, ha? Tabi o, nimo, Noy! Baya, ang tiguang. Nasuko ba ni akong gimanang? Hilas! Hilas ba ya? Manang-manang nako. Mura sa dili otrong tiguang. Yun na pa. Murag pamilyar lagi to nako siya. Oh, nawa naman. Hain naman to smanoy. Gising ako katay. Ay, nagkatawa ko sa tiguang, oy. Inyo tingali itong silingan. Natagak ang labakara pag-agi niya. Akong gipunit o gitunol. Uya akong gimanang kay tiguang na lagi. Gimano'y salbito ko. Uya pinapusdak ang tingog. Nasuko. Ay, wa na lang sad unta ka magmanang kay basin ka mukha mura. Mas tiguang sa to siya ako eh. Mao ba? Yun na pa. Murag pamilyar man siya nako. Abi kay nagdastir man ko. Manangyod. Sa sunod la, ayaw na gid pagdaster kung mugawas ka. Mao gyud. Dili na ko magdaster ay. Nagkaupaw lang tong tiguanga. Kumusta naman mo atong imong crush? Okay naman lo. Uyab na mo. Di palo, uy. Naunsa. Upagani ko manguyab. Kadugay ko. Kausapan ka manguyab. Unya na ko, mubalik ng Ginoo. Ay, si tatay, baya gyud. Nganong imo man sa nang apurahon tay, uy. Pasagdi lang gud na siya. Badiya, pasagdi. Kung pasagdan ko ni, matiguang ulit taon eh. Bisad. Sa grabe sad. Talikaon be, malakaw ta. Asa man ta? Mamisita ta. Di ko loy. Usab tao ka eh. Usaw mo yung pagkauyab na kung di ka mamisita. Tay, ang mga batanon karon mo chat na lang na. Hibaw ko Lina. Muhimo masagani ko, ana. Ha? Sige pa di panguyab lo. Utana ka pa. Tatay, gyud baya no? Pero lahi ang dating sa mga babae, dong, kung mamisita ka yun. O dili lang ang babae ang imong makuha. Apil ng pamilya. Kay mas ma-impress na sila kung pamisitahan yun ang dalaga. Dako lang puntos, no? Mao gyud anak. Bisan ako kung may anak kong babay, mas gusto gyud ko uy nga pamisitahan gyud sa bay. Kaysa igo lang chatan unya kita-kitaon sa gawas. Sige. Ako nang buhaton. Pero dili una karon. Ako nang pangandaman. Kumusta na kasi no? Wala naman siya masaag din eh. Nabisi tingali. May dato friends na mi sa FB da. Pero saan di pa man sa doing. Halain sa kayo ako yung mga hagad. Ano sa ka na mo maghugas sa mga plato? Sunod to egg. Be, ako'y tiwas og hugas. Ako ra lula, uy. Hapit naman gud ni. Sa ganit tayo panganad to? Biskwit? Ano si biskuit lula, uy? Cookie, manggo.
sakpan. Sakpan yun. Katog yung lalaking tawana, mo imong gihuna-huna. Pastilan. Magidnay pait na tong mga babae, Sandra. Kay maghuwat ramang gyud ta kung pangulit tauhan. Ang man sakit ay manguyab sa mga lalaki. Igo ra gyud kas panghinaot og pag-ampo. Ampo gyud na. Kay tingali sad unyag may uyab na to. O di ba ka? Minyo na. Maayo nang iampo gyud nimo. Kay kung maayo, gabayan man kas Ginoo paingon niya. Pero kung may bulilyaso gani, iiway pod kas Ginoo. Mauwaw masad kumuampo about anak laoy. Noon sa ka diya? Ngano gud taon nga mauwaw ka man? Mas angay na nimong iampo sa Ginoo kay doon na kalabutan sa imong umaabot. Kinahanglan nga kung musod ka man og relasyon, kana gyung may panalangin gi kaniya. Ako bitaw kani adto. Giiway man gid ko sa Ginoo gikan sa usa ka tawo nga tampalasan. Nagsabot na gud mi adto nga magminyo me. Pero dili gyud ay maayot tong tawhana para nako. Gipangitaan gyud ko sa Ginoo og paagi nga malayo ko adtong kanahang dako. Haay nakatoron gibutang sa Ginoo. Buhi pa ba kahato? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!